Maayong adlaw mga kabertod, karong adlaw mga kabertod ay magkuha ko ring bato sa akong pundasyon mga kabertod. Ako na lang po nang ipakita sa inyo, i-videohan po na ako na arong naapo ko bay kining remembrance ba sa paggama na ko og kining pundasyon sa akong balay mga kabertod. Mao na nga diri sa amo ang lugar lagi mga kabertod pertiging pagkalisura diri king ano, daghan kay tubig, daghan kaayog bato, maoning lisod nga, maoning problema nga nindot kay nga problema kay daghan kay tubig. Apan perti na po pagkadaghan bato, magama kag balay diri, magkalisod gid ka dinhi sa panguha og bato. Nakita man ninyo atong previous na kong video ba mga kabertod nga sa usa ka pundasyon duha gid kadagko nga bato akong gipagawas. Mao na nga pertiging lisura rin mga kabertod og magama kag balay kay kining bato ba perting dagkua hapin pag ikaw ra usa magama magkalisod gid ka lagi ug dili ka mao mangitag pamaagi, dili ka mao mangitag ideya aw dili gina nimo makuha ng bato diha. Mao na nga mas maayo nga mangitag kag ideya ba na mao na nga akong gibuhat. Ako na lang kanang gihiktan ang bato arong mapasakan ako ba kay ug dili na ako nahiktan ug ako ra kanang pasan-pasanon aw dili gyud ako na makaya kay siguro kanang bato ha mga lagpas siguro na sa 100 kilos dagway kay pertiging pagkasulida ba. Mao na nga ako na lang gyud kanang giideyahan nga makuha na ko na diha kay ug dili na ko kuhaon wala dili pud sulit ang ato ang pundasyon sa atong balay kay mabaw ra man kay ato ang kwan kining pundasyon. Maot mas maigi nga malalom-lalom ning atong pundasyon kay arong sa pag-abot sa pagbagyo ba nga magdili ta magproblema kay ato ang pundasyon lalom. Mao na nga ato na lang kanang palaluman bahala dagko kay bato basta makuha nato na basta mangita ra kag pamaagi makuha gina nimo. Mao na mga kabertod, daghan gid ay kayong salamat mga kabertod sa inyong walang sawang pagsuporta sa ako ang channel. Ug wala pa ka di ay maka-follow din sa akong Facebook page mga kabertod, paki-follow na rin mga kabertod at paki-like sa ating mga video. Mao na mga kabertod, daghan kayong salamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa akong channel. Bye bye, love you all mga kabertod, see you in my next video.